matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Huwebes karon bitsa 26 ning buwan sa Pebrero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Amatod sa hanay sa balita sa La City. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, unang public hearing sa proposed ordinance ka maghatag og business tax exemption sa mga sari-sari store. Mga silingang lungsod sa Iligan, mga voluntaryong mipakita sa kusog sa pagtinabangay. Iligan benepisaryo sa bagong Pilipinas Rice Program. Sa kauluhan, ICC investigators giakusahang midawat og milyones nga suhol. Akusasyong Mini Duterte sa prosecution sa ICC gikontra sa depensa DDS gitawag nga fictitious construct. Treliane sugot nga gipanghimakak ang 2 million pesos nga $2 million nga suhol isyo cyber libel cases ipasaka. Presidente Marcos giakusahang gihatdan sa kickback sa Ilocos. Sa gawa sa nasod, Trump andam ipagawas ang mga files mahitungod sa alien o UFO sightings. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Kentucky Baptist Youth Event niabot sa 1,300 ang attendance. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit karato ng istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibya sa Balang Kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipahigayon ang unang public hearing aron hisgutan ang propose nga ordinansa nga naglangkob sa paghatag og business tax sa exemption sa mga small scale nga negosyo sama sa sari-sari store og naninda og sudan sa Iligan. Sa gisugyot nga ordinansa ni Konsehal Thomas Derek Xiao, Committee Vice Chairperson sa Trade, ang mga kwalipikadong sari-sari stores og mga variant sellers nga nagbaligya sa ilahang nagbaligya sa Iligan makadawat og 100% nga exemption sa business tax sa 2026. Apan giklaro nga walay labot ang mga nagbaligya sa merkado sa syudad. Gipunting usab nga ang mga sari-sari store nga nagabaligya og sigarilyo og ilimnon nga makahubog bisan pa sa ilaang startup capital dili apil sa exemption. Sa samang paagi, ang mga variant sellers nga adunay sitting accommodation o dine-in option dili usab makabenepisyo sa mga exemption. Ang exemption mahimo maabil sa mga negosyo nga nag-start sa kapital dili molapas sa 10,000 pesos og annual gross sales dili molapas sa 150,000 pesos. Ang sugyot nga ordinansa ipailalom pa sa ikaduha ikatulong pagbasa aron masiguro nga mokonsulta ang publiko ilabi na ang hingtungdang sektor aya mapasar ang naasoing balaodnon. May voluntaryo si Phyllis Namokatkat, usa ka residente sa Iligan. Paglimpyo sa barangay Tambakan, human na bahaan ang dapit. Sumala pa niya, dili sayon ang makasinati og kalamidad busa importante ang pagtinabangay aron mapadali ang pagbangon sa mga apektado. Samtang nahimo usab nga Public Information Office
Officer sa Emergency Operation Center si Mantikao Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Assistant Divina Suson. Gawas nga may padala og heavy equipment ang ilahang munisipyo aron na makatabang sa clearing operations. Lakip usab sa mga nauna nga miresponde ang lungsod sa tubod nga may padala og medical team og urban search and rescue team. Gipanguluhan sa ilaha mismong DRRM officer nga si Vicmar Pancho Paloma. Sumala pa ni tubod Mayor Dionisio Cabahog, nagsumikad ang ilang pagtabang sa panaghigala sa tubod og iligan og sa pagtabang usab sa iligan kanila sa mga miagi nga kalamidad. Medical team usab ang gipadala sa lungsod sa Matunggaw og nahimong planning section chief sa incident management team dinhi ang ilaang DRRM officer nga si Jalil Ludag. Gipadala usab sa ilaang matag LGU ang mga DRRMO head sa Kapatagan, Sapad ug Sultan Naga de Mapuro, Lanao del Norte aron sa makatabang sa gihimo nga rapid disaster assessment and needs analysis. Human sa RDANA, mitabang si Kapatagan DRRMO Joy De La Torre sa operasyon sa EOC. Pipila lang sila sa gatusan ka mga volunteers o mga lungsod nga mitubag sa dakong panginhanglanon sa iligan sa ilaang kahanas, kagamhanan kung kagamitan, manpower o gumang pang rekurso. Ang LGU Iligan adunay gilahi nga higayon og espasyo sa pagpasalamat sa tanang mitabang sa syudad. Giaprobahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 56 milyones nga pondo alang sa Iligan ubos sa fiscal year 2026. LGSF DAS-FA Bagong Pilipinas Rice Program. Kini atol sa opisyal nga paglusad sa programa sa Bagong Pilipinas, bawat bayan makikinabang. Sa Malacañang diin na personal nga mitambong ang lokal nga mga opisyal gikan sa nagkadayang syudad. Lakip na si Mayor Vico Soto sa Pasig ug kanhi Vice President o karon Mayor Leni Robredo sa Naga. Sumala pa sa social media post ni Mayor Frederick Siao nga ang nasangpit nga pondo dili lang basta numero kundi tinuod nga suporta gikan sa national government aron matubag ang dinaliang panginhanglan sa matag pamilyang Iliganon. Giklaro sa administrasyon nga kini nga fiscal financial assistance gidisenyo nga direct digitize aron na masiguro nga walay langan ang implementasyon ini alang sa katawhan. Sa mensahe ni Presidente Bongbong Marcos, iyang pahinumduman usab ang mga opisyalis sa lokal nga pagamanan may tungod sa efficient, equitable, and effective delivery of social services. Gipasalig sa lokal nga pagamanan sa Iligan ang transparency ug integridad sa paggamit ini nga pondo subay sa balaod uban ang pagsalig nga ang serbisyo gikan sa gobyerno mudangat gayod sa matag pamilyang Pilipino. O karod sa balita sa kauluhan, gipasanginlan sa 18 ka kanhi miyembro sa Philippine Marines ang mga investigador sa International Criminal Court nga sumalapay midawat og minilyon nga kantidad gikan ni kanhi Senador Antonio Trillanes og kanhi Representative Saldico sa usa ka event sa Club Filipino. Gibulgar ni Attorney Levy Baligod ang affidavit sa mga sundalo nga niangkon nga sila mismo ang naghatod sa kwarta kang Trillanes aron gastuhan ang investigasyon sa ICC batok ang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa sa mga sundalo isip Executive Assistance Nico, gimanduan sumala pa nilang magpailis og duha ka malita nga adunay sulod nga tag 56 milyones pesos. Gidugang pa nila nga dihang miabot ang mga ICC investigators niadtong Disyembre 2023. Si Trillanes sumala pa ang nagbayad sa tanang hotel accommodation, pagkaon, sakinan ug uban pang galastuhan sa mga banyaga. Nagdumili si Baligod nga ipangapod-apod ang kopya sa affidavit apan ipagawa sumala pa niya kini pagkahuman nga mapasaka na ang reklamo sa Office of the Ombudsman.
paghatagan sumala pa og kopya sa ang ICC og mga nasod nga kaalyado nini aron pamatud-an nga adunay kalambigitan sa korupsyon ang pipila ka mga ginsakupan sa prosecution. Gipasigarbo sa prosecution ang sumalapay pagmugna ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o mga mini Dutertes tungod sa kahadlok samtang gibansagan usab nga fictitious construct sa depensa sa Davao ang Davao Death Squad ang pagsugod sa confirmation of charges sa hearing sa International Criminal Court. Sa ilahang unang pahayag gipamugos sa prosecution sa abogado sa mga biktima nga ang sobrang kahadlok nila ni Duterte ang nagtukbod sa walay kokaluoy sa pag-atake o pagpatay sa mga gidudahang kriminal. Niatong siya pa ang mayor o bisan sa iya ang pagkahimong presidente sa nasod nga Pilipinon. Hugot usab kining ipanghimakak sa lead counsel sa kanhi presidente. Sumala pa sa depensa, gipamugos lamang sa prosecution ang isyu sa DDS bisan pa kini ang usa lamang ka fictitious construct nga wala sumala pay lig-ong basihanan. Nagatubang si Duterte sa kasong crimes against humanity nga adunay kalabutan sa pagpatay sa kon 78 ka individual sa ilalom sa iya ang kontrobersyal nga war on drugs. Lakib sa mga giakusang krimen ang pagpatay sa 19 ka mga biktima sa Davao City sugod 2013 hangtod 2016, 14 ka high value targets sa sugod 2016 hangtod sa 2017 sa pamaagi sa National Network of State Actors o 45 ka biktima lakip ang 3 ka bata sa gipahigayon sa usa ka barangay clearance operation sugod 2016 hangtod 2018. Hugot nga gipanghimakak ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV ang pasangil nga midawat siya og $2 million gikan kang kanhi Representative Saldico alang sa investigasyon sa International Criminal Court batok kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pa niya magpasaka siya og mga kasong cyber libel batok nila ni Attorney Levi Baligod, kanhi Representative Mike Defensor, broadcaster Jason Sa og 18 ka mga kanhi sundalo o uban pang nagpakuyanap sa sumalapay sayop nga impormasyon. Ang pahayag ni Trillanes mao ang tubag sa press conference sa Club Filipino kung asa 18 ka mga kanhi miyembro sa Philippine Marines nga ang nag-ingong naghatod sila og minilyong kantidad kang Trillanes aron gastuhan ang ICC investigation. Gipamahayag usab sa mga sundalo nga si Trillanes sa sumala pa ang nagbayad sa tanang hotel, akomodasyon, pagkaon, sakyanan og uban pang galastuhon sa mga ICC investigators dihang miabot kini sa Pilipinas niadtong Desyembre 2023. Gitug-an sa duha ka kanhi sundalo nga sakop sa Philippine Marine Corps nga mismo sila ang giingong naghatod sa mga malita nga grupo kon puno sa salapi sa mismong panimalay ni Presidente Bongbong Marcos sa Ilocos Norte o bisan sa mansyon ini sa Forbes Park sa Kauluhan. Kini ang tubag sa duha ka kanhi sundalo kang kung kinsa kanila ang adunay aktual nga pag-deliver sa mga malita nga puno sa salapi nga unang gihulagway nga kickback gikan sa pipila kang kontraktor nga nakakuha sa flood control project. Sila miingon nga adunay higayon nga sa ilang pag-deliver kuyog nila si kanhi Ako Bicol Party List Representative Saldico ilabi na sa hometown ni Marcos sa Ilocos Norte. Na mahayag usab ang ilang abogado nga si Levi Baligod nga sa mga gisulti sa maong mga kanhi sundalo anaa sila gihuptan nga mga basihanan o mga ebidensya. Miingon si Baligod nga ipagawas nila sa insaktong higayon ang mga gikuptan nila nga mga ebidensya kabahin sa nasayran niining mga anomalya sa gobyerno. Dugang pa sa abogado nga adunay 12 ka mga kanhi Philippine Marines nga gikatak ng mugawas at tubangan sa publiko aron ibulgar ang ila usab nga nasayran sa uban pang hinangal nga kagamhanan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gimanduan ni US President Donald Trump ang mga ahensya mahitungod sa pagpagawas sa mga files nga adunay kalabutan sa alien o UFO sightings. Ang naasoyng taho maghatag og tubag sa minilyon ka mga Amerikano nga naghisgot kabahin ining mga butanga. Sumala pa ni Trump nga si kanhi Presidente Obama mismo
ang naghatag og impormasyon sa publiko nga adunay extraterrestrial life ang gipamahayag niya nga wala sa Area 51 o bisan unsang tunnel nga gitago ang nasoy mga alien. Tungod niini, mamahimong abli kini nga impormasyon sa publiko sa dali nga panahon ni O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, niabot sa 1,337 ang attendance sa duha ka adlaw nga youth event sa usa ka Baptist Church sa Kentucky sa Amerika. Ang naasoy youth event nataho nga nagsaka ang attendance nini matag tuig sugod pa sa tuig 2019. Ang naasoy youth event adunay kalabutan sa pagpalambo sa mga kabatanunan sa pag-awhag kanila nga moapil sa youth outreach. Tungod niini nga event adunay mga kabatanunan ang nadasig o nagka-interes nga moapil sa ministry sa ilang mga kasimbahanan. Nagpasalamat ang mga kabatanunan sa naasoyng pribilehiyo. O karon sa kaimtang sa dagan sa panahon, walay bagyo, walay low pressure. Bugtong easterless ang makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Ang Caraga, Northern Mindanao, Davao Oriental, Zamboanga del Norte, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati karong adlaw ug madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan kini epekto sa easterless. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 22 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw mi silang kaganiya sa alas 6:15 ug mosahop unya sa alas 6:03 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balangka Sulatan. Pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pit dyan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ong mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.